personal nga kasinatian ning usa ka Subuanon nga nagbase na sa Estados Unidos kabahin sa bakuna sa COVID-19. With us this morning is Dr. Kelly Dayag, usa ka physiotherapist and medical research scientist. Maayong buntag, Doc, and welcome sa programa. Maayong buntag, Miss Cecil, ug sa tanan nga viewers sa ato ang programa. First of all, Doc, kumusta na ka din ha? Maayo man, hanging in here, making sure that we are safe from the pandemic. Sir, para lang sa impormasyon sa ato ang mga viewers, pwede minimo hatagan og background, Doc, ug nganong na nagbase na ka dinha sa Amerika ug unsa pud ang imuhang trabaho karon? Okay? So basically, usa ko ka physical therapist. So I'm postgrad doctor of physical therapy. And of course, more than 15 years na ako diri sa Amerika. And on the side also, I also work as a medical research scientist. Sir Kelly, karong niabot na ang mga vaccine dinhi sa Pilipinas, daghan magud kaayo ang nagduha-duha sa pagpabakuna. Ikaw, Doc, nga nakapabakuna naman jud ka, pwede ba nimo i-share ang imuhang experience sa vaccine na imuhang gipaturok, Doc? Pfizer nga vaccine ang ako ang nakuha o naturok, pero so far so good. Naalay gamay nga mild adverse reaction, a little pain on the injection site, and bugat sa akong paminaw ang ako ang nga arm. But other than that, wala may serious nga side effects ako. Ang Sinovac manggod nga maoy first nga miabot dinhi sa Pilipinas, it's quite controversial dinhi sa atoa kay some are really hesitant hinuon, Doc, no? Ilabi na ang ato ang mga frontliners nga sila unta ang ngayong unahon. Can you please explain, Doc, nganong lesser kining efficacy sa Sinovac nga vaccine compared to other vaccines available? Actually, ang efficacy rate man go dili na to makumpara kada bakuna kay lahi-lahi ang designs sa research, lahi-lahi ang demographics. For one, ang Sinovac nagkuha og samples based on gitawag og spectrum of severity. Unom ka spectrum of severity: asymptomatic, mild cases, mild to moderate, high moderate, moderate to severe, and very severe. Whereas ang sa Pfizer, sa Moderna, sa Johnson & Johnson, they only focused on three populations ang mga nagka-COVID nga mild, moderate, and severe. So, lahi-lahi ang ilang design sa research, ilang demographics, ang age group sa lahi-lahi. So, suma total, ang gitawag na efficacy rate niya nga lower on a mild preventing mild form of COVID is only 50 to 38%. Mura ra na og ang usa, kunyari usa ka tawo gibakunahan Sinovac, ang usa ka tawo wala bakunahe, placebo siya, wala siya bakuna. Kung magka-COVID silang duha, ang usa ka tawo nga nabakunahan og Sinovac, he is 50% less contracting of milder form nga COVID versus sa usa nga wala na bakunahan. In other words, in other way also, kung Pfizer, which is 96% ang efficacy rate, you are less 96% contracting severe form of COVID versus sa usa ka tawo na wala nagpabakuna. Sinovac answer that dilemma. Johnson & Johnson 100% also answered that dilemma. Ang 50% lang ang efficacy rate sa Sinovac is preventing mild form of COVID. Pfizer 96%, mild, moderate, severe. Johnson & Johnson, 100% sa severe form of COVID, 100% protection, and 66% sa moderate form of COVID. AstraZeneca is 88% preventing severe form of COVID and death. So, suma total, sila tanan effective, pero because of the spectrum of the samples nga naay asymptomatic, mild, nga gikuha sa Sinovac included in their study, mauto nga nag-decrease ang ilang efficacy rate up to 50%. But the threshold of World Health Organization para makapasar ang bakuna is 50%. Sinovac is 50.4%. Ang ako alang is, dili ni sila i-approve sa mga reputable institution or regulating agencies sa EU,
sa Pilipinas and even FDA diri sa US kung dili sila effective. Doc, unsay step-by-step process did you go through, Doc? Kabahin niining mga phases sa vaccination. Mo register ka dito first dose nimo, that was 3 weeks ago sa ako. And then after that ginaano na nila ilahang magdala lang kag ID nimo, identification nga ikaw, a driver's license or ID nimo as a clinician, or pakita ra nimo ang imong appointment. And then pag abot testing sa sa vaccination center, naana dito yung mga signage kay kuan raman, drive-thru raman. So pangutana sila sa imungan o imong appointment sa email, pakita nimo sa cellphone, sa iPhone, and then after that na-confirm nila, tagaan kag form nga naay questionnaire, sets of questionnaire. So dito makita kung naa kay history of COVID, kung naa kay history of allergies, and so on and so forth. So checklist lang na sila. So kung answer nimo tanan, mo qualify ka, walay contraindication adto, ipapasud ang sakinan sa usa ka booth where inaana dito ang mga nurses o mga doctors, and then injika na ka diretso. And then after that, you go to the parking lot nga naana po yung mga marshals, mga paramedics, 15 minutes at least you have to wait kung duna bay gitawag og anaphylactic shock or allergic reaction. Kung wala, in 15 minutes na marshal mingon, you can go. Pero ikaw, Doc, nga healthcare worker ka, nahadlok basab ka, naabasad kay mga pagduha-duha, Doc, na ay mga fears and doubts kabahin sa vaccination? Dili ka na malikayan kay daghan man, especially sa social media, daghan of conspiracy theory. So knowledge is power, and since I work in the field, medical research, and of course as a physiotherapist, I use my skill sets to review the clinical trials manuscript and to do critical appraisal and assess kung sakto ba ning naigawas sa mainstream media, naigawas sa social media, and with it, akong gigamit sets para ma-share sa katawhan to create awareness nga dili dapat kahadlukan o dili dapat mabalaka. Iklaro lang nako ni Cecil, kung magpapakuna ka o dunay side effects nga imong matagamtaman, dili ka na nagpasabot nga nagka-COVID ka na. Nagpasabot na nga ang imong lawas mihatag sa iyang gitawag og immune response. Dunay reaction, ang imong antibodies nag-activate ni epekto ang bakuna sa imong lawas. How about, Doc, those who are allergic sa mga tambal, daghan kay mga allergies or gani aduna nay mga pre-existing illnesses, di ba ni kuyaw sa ilaha ang vaccination? Kung kinsa man katong naay prior history of allergy, dapat sa questionnaire imo ginang ansiran, and then ang doktor na naa sa vaccination site ang maga-decide ni ana kung angay ba ka nga tagaan sa bakuna o dili. So case to case basis ka na. Ug katong may naay gitawag og mga pre-existing condition, diabetes, high blood, the more sila nga magpabakuna because they are susceptible of severe form of COVID kung maigo sila sa COVID. And of course, before we end our talk, unsay mensahe nimo sa mga Cebuano viewers nato karon? Akong kinasing-kasing giawhag ko kamo nga magpabakuna, especially katong immunocompromised, katong naay mga pre-existing condition, o even bisag kinsa ini age group nga dawato na bakuna para again malikayan ang severe form of COVID o malikayan ang kamatayon. Wado nato ang kabalaka ug isalig nato sa bakuna ug para makabalik ta sa atong normal na panginabuhi. Daghang salamat, Cecil. Daghang salamat sa Doc sa oras nga imuhang gigahin para kanamo. Thank you so much. Thank you. Bye-bye.